Bognay guys. Oh, tura akong baan na guys kay ay nangayo. Yan kay bognay guys no. Oh, kunawa. Kaya mangayo ani wala katilaw daw. Gamay lang. Apili po siya dahon. Ay pwede na po dili ni mo apilag dahon oh. Oh, gunit sa. May pink mo. Ha? Sige ra kana naay ka nang naay violet di pa mangguka ay ni hinog pa kay kuan oh. Focus pa mo kuan. Kanang unsa na August pa man ang ting harvest ani. Ni siya. Oh, ito makuha ako guys. Kat usa ka. Nagdiral daw basta are ko lang pula. Ka-cute ha. Tama na na. Tama na ni guys. Dagan na ni. Ko gidaghan mo kay ang pamon magilis. Okay. Ayun nag-ilis.